sa 23,000 ka individual o 5,517 ka pamilya ang temporaryong mipahiluna sa lain-laing dapit sa Surigao del Sur human sa tsunami warning nga giisyu. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga nibakwit nagikan sa mga lungsod sa Cortes, Caguait, Lianga ug Marihatag ug sa mga syudad sa Tandag ug Bislig. Samtang 60 ka pamilya o 245 ka tawo ang mitemporaryong puyo sa ilang mga paryente o higala. Sa inisyal nga report, 17 ka balay ang nadaot, 8 niini ang hingpit nga naguba, samtang siyam ang partially damaged tungod sa linog. Apan kagahapon sa buntag nakabalik sa ilahang tagsa-tagsa kapanimalay ang mga nibakwit human gibawi ang tsunami warning kagabi sumala sa lokal nga DRRMO. Mga katropa, alang sa mga bukol-bukol pag Saffron Plus Gold Herbal Capsule, alang sa nagkayosang Pilipino sa Pilipinas, Ali Vicente, ex-Saffron News.